Miingon po tong sakristan nga. Di madungog dre. Madungog dre. Gilaw-gawa ba itong pareha daw? Ano naman? Iham nang ignay nung si kanang sakristan ba? Gina niya sakristan. Anong imuha man ng sikoy gikawat man mo ng abuloy sa simbahan? Miingon po tong sakristan nga. Di madungog dre. Madungog dre. Dili ba? Ang kuan ba, ang abuloy ba, ano mo ikawat? Sana di gid madungog dre. Binuang di madungog. Di lagi madungog dre, kami ro dre. Kami sa pisto. Kami sa pisto. Pag kami sa pisto, may ingon sa kato na pong sakristan may ingon nga. Patre. Kinsa man tong babae nga imong ikuramos gahapon? Ingon tong pare nga di gid madungog. Dili ba kato bang babae ba ako kita sa nagdarakit ang taman kuramos sa mundo ha. Sana di gid madungog, tinawag gid. Gid madungog.